Basta layuan naman ni akong ginakawan, oy. Asa rin dapat parking ang mga habal-habal rin na. Pwede para ba itong layuas kong ngadtuan kay nagkahingalan kong madabang. Nagdali rin ako kay ang ako ang anay, mga nakay na. Basta laaya ni, oy. Layo na kay kong likawan na motor na asay mga sakay. Di na sa pasakay na ko. Asa pa kayo napita ro mga habal-habal rin na. Gusto na nga makasakay na kay mga anak na turon na nga kuwang anay. Unya, way manabang. Kaya na rin mo ginagmanabangan na kay ang pagsiyog panganay para ba na astilan. Anugon kayong tag sa kalibong bakin. Mabungi. Sus, di na mahalin. Sus, unahan. Ay, sakto. Kana siguro. May nagbarog-barog. Papay man na. Masay bata. Maon siguro na basin og masahiro na sila. Maon na magkasulbad ako para makaabot ko dito sa manabang. Kay apit giro ng anak akong anay kay nagbati naman to. Akong dulon. Ano kaya agi dira part? Sus, wala palagi part. Yung kapiha dito ani part. O dito agi ani part. Gani. Mangita siya tag paraan ani para makaagi ta kay wala na naman kuya yung mga pakaon dito sa akong pamilya ra ba. Yan ako ra ba gisaligan. Dito mag-ilog part ha kung naay pasahero part. Oh, sige. Magtinapangay lang kita. Mag-ihoy lang ta direct kita naman duha. Tinuod pod. Asa man ron sakyanan ron? Ay, dara ko. Ganihan ako sig bit-bit ani. Nindot ni sakyakan na kay ditsura ang kana mo sakay. Unsa man ang klase niya? Sakyanan part. Nindot ni nasakyanan part kay turbo-turbo ni. Naa ni remote control niya sa Shopee ra ko ni nakuha. Orderin ako na part ha. Oh, sige. Ya, katoy imo unsa nang klasiya na? Baik-baik dira part ay. Baik dira. Baik kana kaniya. Ang chicks ra ni. Nya ugdi chicks ang sakaya na. Adi ko masakayan, basta laki. Ay. Na may kapadung. Si pasero na part. Imuha na na part lagi. Laki man na. Di man na laki, tiguang man na. Ano lang ta na part, ano magkakwarta ta duka? Naka na ikwarta part. Tiguang naman na. Pangutan ako mo. Pangutan ako mo doon. Okay part. Basta na daw na basta. Ay! No! Oh! Gigalan ko! Namasahiro mo! Ay, kwarta! Sus, ayaw pangutanaan ng kwarta kay siyempre yung kwarta kay musakay man ko pamansakyanan nyo. Okay, tayo sa asa ka magpahato di ay. Ato ko dito anang manabang kay nagdali ra ba ko kay nakuha na tong ganang nagbati na tong ako ang nabilin dito. Asa man naman nabang ni Cherilyn? Oo. Sige dili, sakay sa Pilipitin na to. Kinintos lang dito. Mahala ko na. Ay, plete man. Ya, layo ra ba to ila ha? Kinintos. Kanang tagaan na tigag ko sa bakin be kay wala pa man ko babayre kay wala pa man mataw. Sa kabaktin? Oo. Sige pa. Duha ka na lang para tagsami. Sige. Sala daw. Sakay din. Sige. Okay. Unya na kusog tani kay bakting ra ibayad. Ay. Hinay lang. No. Sama ni mga driver. Wa may lisensya. Wala na pangos nag-isip akong porala.